Ay murag, nakagustom ko ni mo nga akong kauban nga hapon. Si Bobby? Oh, si Bobby. Siya unta to'y mangutana. Dili ikaw. Ay, ako raman ang pangutanahan ay. Kaya kung doon na kay uyab, di na ako pabisitahaw ni mo nga akong amigo. Mamisita na siya na ako. Oh, karon ko ng gabi eh. Kung musugot lang ka, kung si tiya ni mo sa lumi. Okay, ragid ko. Basta tinarong lang. Kunya, si tiya ni mo sa lumi, Ay, okay naman na siya. Wala man problema. okay. Ako ino si Bobby Demonyen, ha? Mao ba mo nin? O, tiya. Mauna yung gisayog ani ni Nestor sa ato. Ako naman tingali problema. Kung ulitaw yung tinuod si Bobby. Karang gabi at na mahibawaan. Nala, sige. Ibutang gina sa siguro kay di para baka ay tantong dugay nga nagpuyo ni ining dapita. Maihap lang gid ang atong mga kaila din he. Mao. Pero sa akong tanaw, dili baya sadto balasubas og naw si Bobby? Mao sa na akong tanaw niya, tiya. Ug medyo kasaligan sab. Ug do na tay ipatrabaho. O trabaho man. Aw kun magsabot mo, sige. So pa may dugayan, larga dayon. Unsay larga dayon, tiya. Larga dayon ba pag minyo dayon mo? Imo na kong paundangon og eskwela, tiya. Ay, sige gyapon. Sigurado na gid hinuon kang mulampos ana kay duha naman ming magtinabangay gasto nimo. Mao ba? Salamat yan. Malingkot ta. Okay. Diya ka sa atbang, oh. Salamat. Kasi gusto namang drinks. Beer? Ayaw lang una yan. Kunya na lang kung mubalik na ko sa gawas. Imo matong giorderan o beer sa store. Wala ka mo shot? Wow, uy. Sinisto ako gipainom. Ay, mo na gida yung tiyak ng... Painom. Sinisto ako gipainom. Kaya ba na gida yung tiyak na mamisita ko na yung gabi una? Kahibaw na. Kay ako man din siyang gisultihan. Nga naman di ay. Unsa man day gisulti ni tiya sa lumini mo dito sa gawas? Anong ko diyan, di pangutanan mo ko niya na. Tinuod ba na, ulitaw pa ko. Oo niya, unsa pa imong gitubag? Akong giingnan nga, ulitaw pa ko. Tinuod yun nga ulitaw ka? Kung naa pa ko'y asawa yan, di yun din ako buhaton. Kay binuang mo na. Huwag di sagid malilong Kay mauragong sit May habagas mais. Ngaon. Malilong. Mauragong sagid malilong Class. Sityuha de pistol. Di sagid malilong Kay maurag yung sityuha nga itong gipuyan. Medyo na distansya lang itong amo. Mao ba? Abi ni mo yan. Tininaod pa ning ako diyan ni mo. Di ba di pinuwang? Basta ka. Oo, laki. Ako na itong dingin na akong mama o bisong ka. Gusto na akong magpinyo. Ay, kinsa may imong pangutan-on. Ikaw, kung musugot ka, akong panhiyon na yun akong mama o akong kuya. Ako nga pamahian ka. Kusog ka nimo. Tuhoy ko. Mahal ta ka. I love you. Wala kay pagduha-duha, Bobby. Maong ainon ta ka. Nga duha gyoy puruhan. Duna dai ni sorry. Duna. Sorry. Duna Cross. Maong ainon ta ka. Nga doon nagipuruhan nga maangkon sab nimo ang akong gugma. Salamat yan. Unya, okay na ka? Say, okay na ko. Nga akong dadon din akong mama o kuya. Para mo kapabayan. Ang imo ding papa. Dugay na namatay yan. Ikaw, ganun niya magkapuyo sa imong tiya? Wala ko papa og mama, Bob. Namatay sila sa disgrasya.
Nasagiran ang gisakyan nilang motor sa dakong truck. Ug ambot unsang pagkaunsa nga napasok man silang duha sa ilawom. Mao ba? Ay, salamat. Nahuman na gyud. Munginday. Ako ka na yun. Bobby. Tapos, ako ka na yun. Kubuot ka ni babe. Ikaw. Paghupo, sad. Bobby. Hinay-hinay lang, ha? Wa pa ba ako kasuway ini? Ako ba? Basta na. Ganawan niyo. Uy, sa'yo mo naligama ang bagong menu. Yes, tiya. Oh, pasag lang ng mga hugason diha. Doon na ako'y palihokon, ana. Niya ana turong taon-taon. Okay, tiya. Ay, kanya. Kumusta man ang una niyo mong gabi? Ubansi mong bana. Sakit. Onya, kapoy pagyud. Pero, lami. Mao ba? Uy, nga nung sakit man. O niya kapoy pag yun. Sakit man pag-una, tiya. Pagkasunod, kapoy na. Kay grabe, kay si Bobby. Murag di ka maong mupahuay. Mao ba? Maugid, tiya. Perming nanulisok ang iyang kuan. Ang iyang shower head. Oo, mauna, tiya. Shower head. May gidakon na pagyud. May pakadahimon yan. Kay life pa kay nang imong shower head, shower head. Ang ako, sos. Video ra kita, akong makita. Sana all. Aha? Unsa to, tiya?